Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, no, pizza 29 na kini sa bulan sa Enero tuig 2024. So kumusta naman mga higala? Kumusta naman kanong pulding? Ay okay na ko ka, wala na ko problema. Kumusta na kato ang mga senior citizens, no? Kumusta naman mga brothers and sisters, nakatuman na ba mo sa inyong mga resita? Mao gyud kinahanglan gyud ng pulding nga imo yung kumustahon ang imuhang kapwa, no? Ang imuhang mga gitawag na tuog mga kabats, yung mga kabats. Ikaw, Mr. Cheng? Yeah, ako ko kay Father, no? Ako po na kumusta akong Father, tanal mga negosyante ba? Maayo, Mr. Cheng, no? Kaya ang imuhang kining imong gikumusta po ng imuhang nga mga kaubanan, no? Nga mga negosyante. Ako po na timbay akong Father, no? Si Father Christian nga Durango ba? Naasang karon sa kinibang nga kuan. Naasang karon dito sa Kalumbuyan. Kumusta na ka, Father Christian, oh? Amigo na mo? Ay, kabay parente apa, amigo mi ana ni Father Christian, oh. Mao gyud kay gipangita ba yung niya, no? Naingon biya si Father Christian nga asa-asa na kuno mong duha si ninong pulding. Ganyan. Ay mo ba day, Father? Gipangita mo kanois Ginoo, no? Okay naman po si Father Christian dito. Akong gawiks na ako ng gawiks. Kunya ambot og si ako pong usa ka gawiks nakalarga na ba paingon sa Winnipeg, no? Kay 1 month raman to iyahang vacation, no? Kay nagtrabaho man siya karon missionary dito sa Winnipeg, no? Muna nga kining matawag na to nagbakasyon ba unsa naga og manaa pa ako sa ka Father gawiks, no? Ang ato usab nga higala, paryente o kaubang pari, si Father Christian, dili Christian, Onisimo kanang Durango. Halala, kumusta ka muntanan mga higala? Nang hinaot ko nga naa kamuntanan sa Kapiskay panglawas ni ining kamuntuhon. Ang ato di ang mga kaigsuunan dinas Manhuyod, ang akong mga paisano dinas may Kandabong, Salvacion, San Piniton, San Isidro, dinas sa may Libho, dinas may Lamugong, dinha sa may Tanlad, no? Kumusta na diha sa Kalusay-Lusayan. Dinha dapit sa may Maaslom, dapit sa may kining Sagrada, diha sa kining Sagrada Pamilya, no? Gitawag man nato na sa Alangilanan, des Kampuyo. Do kumusta na nga ako ang mga kaparintihan po din sa Kampuyo. Do mga miyembro usab sa kining mga akab na mga akab dahil sa Kampuyo, na ko na ilang mga akab din ha, no? O dire of course dunggoan dahang kung parente din ha, no? Mga akab family, of course mga akademya, ubay-ubay pud mi din has Manhuyod ang mga miyembro sa akademya clan, no? Mga aburdo, parente sa nako ni mga aburdo daghan kinigong ato ang lugar mga higala magasumpay-sumpay ra gyud, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan ang ako ang mga katagilungsod, ang ako mga parokyano sa una. So gikan na assign man ko sa unang bayawan. Din na dapit sa may Tabang, no? Dapit din ha sa mga Lapakon, no? Ang kanang Milicio family, no? Si Brad Miliciok, no? O sila Junaline, sila si Riza, no? Si John Phil, no? Kumusta, no? Nang hinaot kita nga okay lang, no? Walay problema ang ato ang mga kaigsuunan din ha. Nahanaari kita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, niining kamuntuhon. CBCP News mahigala, Alaminos Diocese, may bag-o na nga obispo. Siya mao si Bishop-elect Napoleon Sipalay. Iyang gipulihan si Archbishop Ricardo Bakay nga gi-appoint na usab isip Arsobispo sa Archdiocese of Tuguegarao. Balita manghigala gikan sa Vatican, kung galing masalaag kita sa laing dalan, tangpita lang ang ngalan sa Diyos ni Kristo, putultulan kaniya balik sa eksaktong dalan. O kana ang gitudo usab sa atong talahurong Santo Papa, atol usab sa iyahang pagpaambit dito sa Angelos na itong nakalabay Miyerkules. Okay.
Padayon ta manghigala kinsa maning nanuktok niya nga ako ang partner manghigala. Partner in broadcasting. Si brother, si sister Camel Sormiada. Wala day ko makarecord gabi email kay hilabihan ang kakapoy. Mas maayo mang gidning usala na kondisyon ng atong hunahuna aron nga maayo natong pagkaistorya sa ato ang mga kaigsuunan nga mga parokyana nato sa kahanginan. Ay. Kamusta naman mo tanan mga higala? Ato ang mga kaigsuunan usab nga anaa karon nagpadayon sa inyong mga gibuhaton adlaw-adlaw, no? Ari kita sa ato ang aduna kitay kanang ginagmang jolo joke mga higala, no? Doon na akong agaw gi-request gyud mga higala nga kuan ko no ang mga joke nato, no? Bisan nag-istorya gihapon si Busting og si Pikoy. Koy. Wala pa man yun lagi nilarga ng sakyanan. Ay niingon sila nga kulang day kuno og kuan na wala day kuno'y break ning salakyan. Mao ba? Mao ding wa ni kalarga. Una nga ni-suggest na lang ang mga tao nga ilisan. Ha? Ilisan ang brake? Dili ilisan ang brake. Ilisan ang driver. Kanang driver nga mo drive rabi sa walay brake ng sakyanan. Ha? Muna ingon sa mga tao? Ingon sila nga kay dili man mo drive tong usang driver og walay brake, ilisan kuno og kanang driver nga mo drive rabi sa walay brake ng sakyanan. Joke ba yun? Joke na dugay to may lahit. Muray gida. Muray gida. Okay, no? So, padayon ta mahigala sa ato nga mga buhatono ni ining kabunton. Ano kita mahigala sa atong catechism proper? Doon ay mga pangutana diri mahigala, no? Doon ay mga pangutana. By the way, mahigala, no? Asa ako mga parokyano, karon daing February 10, no, Domingo na ay concert ang Himig, no? Himig Harmony Band, Hermi Band, tara. Banda sa Cebu ni sila may ning manukar may gala diri sa ayungon kay magkuan lagi kanang mag benefit show kana bitang fundraising campaign, no? Sa akong panawagan sa ako ang mga kaigsuunan nga mga parokyano nung atong suportaran ni aron pud makatabang kita sa pagpatukod nila sa ilahang nagkalain-laing mga proyekto dito sa Kwasay Pari sa Tambo. Karon ng February 10 ay kalimot ako na nagibalik-balik sa ako ang misa dito sa lungsod. Pero dire sa Ayungon, pero ako pag akong pangawagan. Bisan mga laing relihiyon pag dire sa tangutan na. Unya karon pong February 18, ako pong ato mo bisita pod ang mga seminarista nato dire sa ato ang lungsod. Kay mo mukuan pod sila, muhatag sila talk ngadto sa mga kanang probable mga candidates para pagkapari, pagka-madre, pagka-brother, pagka-lay minister, pagka-sakristan, ingon ni ana, no? Muhatag silang mga ginagmayng pasabot ba kabahin ni ining gitawag natong bukasyon, no? Bukasyon sa pagkapari, pagka-lay minister, ang mga madre muhatag po sila gamayng talk, no? So muna nga katong mga ganahang magmadre, no? Madre, no? Mahay ng madre kay sigurado tang makapangalagad sa Dios, no? Ingon ni ana, no? Unya palangga putas Ginoo, madre ba ya? No, nagserbisyo gyud ganyan. Abi no ari na ta manghigala o manada itong atong joke, no? Ari na ta sa ato ang proper nga catechism. Unsa maning balaang tradisyon nga tinubdan sa usa sa mga pagtulunan sa atong simbahan. Mino, kining tradisyon manghigala, no? Kabalo man tanong nga ang simbahan tinukod ni Kristo. Unya ang iyahang gibinlan sa pagpalambo sa iyang simbahan mao ang mga apostoles, no? Ang mga apostoles, no, doon na sila gibilin ng mga pagtulunan, no? Kat atong basahon sa unang Tesalonica, ikaduhang sulat ni San Pablo nga taga Tesalonica, nagkanayon kini kapitulo 2 bersikulo 15. Therefore, brothers and sisters, stand firm and hold fast to the traditions we passed on to you, whether by word or by mouth or by letter, word of mouth or by letter, and hold on to the tradition we passed on to you, whether by word of mouth or by letter.
Sa ato pa ang mga apostoles, apila ni ana si San Pablo, nagbilin gyud og mga pagtulunan nga ilahang gi-record pinaagi sa Biblia, pinaagi sa scriptures, baka nang balaang kasulatan kay si San Pablo, daghan man ni siya og mga letters to the Thessalonians, to the Corinthians, daghan ni siya mo na nga niingon siya nga either by word of mouth or by letter. Pero doon na po sila gipang tudlo nilang mga apostoles nga wala na masulat kay tungod sa kadaghana kay gani matud palagi bisan ang tibuok kalibutan dili makagudit sa libro nga ilahang pagasulaton. Kanang mga wala gisulat nga mga pagtulunan muna na ang gitawag natong tradisyon or parte na sa ato ang history. No, kana bitawng gipangtudlo ba nga wala gisulat mo na yung tradisyon. Pero valid gyapon na kay wala man tuod maapil sa Biblia, pero doon na yung mga documents, doon ay didake, kirigma, no? Kanang didake, mga teachings gyapon na sa mga apostoles, naapoy kirigma. Mao gyapon na, no? Mga teachings gyapon na sa mga apostoles, pero wala na masulat sa scriptures. So muna siya gitawag na tug tradisyon. Muna nga sa atong simbahang Katoliko, doon na tay tulo ka mga sources sa atong pagtulunan. Unang-una, scriptures, kining giingon ni San Pablo nga by word of mouth, by letter. Nya no, doon na po tayo tradition, kining by word of mouth. Pero nasulat gyapon, pero wala sa Biblia. O kining gitawag na itong magisterium. O kining bitawang mga gipangtudlo sa talahorong Santo Papa, Pope Francis, o mga obispo, mga synod o bishop, na siya. So we have three important sources of our teachings. Tradition, scriptures, and magisterium. O, klaro? No, sige. Another pagtulunan nga ato pong hisgot-hisgutan. Sa laing relihiyon pa der, gidisiplina kuno sila sa ilahang mga kadagkuan. Actually, kita gidisiplina man punta. Pero wala tay kini gitawag na to dili bitaw ba kanang ding pagpanudlo sa mga pare, kana ding atong mga seminars. It's one way of kanang gitawag na to invoking discipline. Pero ang dili gyud ang mga pare mo kami dili gyud may mao personal. Ang mga teachings lang kay matud palagi ang atong gi-encourage sa mga tao dili gyud personal nga kami gyud mismo mo magsunod-sunod ninyo. Ang amua is self-discipline. Gidisiplina gihapon ta by means of the teachings, mga seminars, mga gitawag nato mga treatise or many others, no. Parte gyapon sa pagdisiplina nato. Pero dili gyud pareho sa mga laing relihiyon nga matud pa nila ang ilag ikonong ministro. Dili man madala nato sa atong Katolikong simbahan kay daghan man ta kaayo, no, millions of millions man ta nga mga miyembro. So nga imposible kaayo nga madisiplina kita personally. Kaya sa atong Katolikong simbahan, we are emphasizing self-discipline. Ang pagdisiplina gyud sa imuhang kaugalingon, ikaw ra pod. Pero kabahin sa pagtulunan, kumpleto gyud sa pagtulunan. Pero kanang giingon nila nga sa ilang relihiyon, gidisiplina gyud sila, mahimo man gud sila ang pastor kay kaduoy Ginoo, duty ra man pud sila kaayo. Sa usa ka relihiyon ay 3 ka pamilya, 5 ka pamilya. Sa ato sa Katoliko, di rin lang daan sa ayong, di ba tabang perting daghana. Kanang nakabalo ko nga daghan kay Katoliko diri, kanang matimpong Pasko. Kanang matimpong Pasko, duha man kami sa ako ang kuan sa Pasko, kanang bitang Vigil Mass. Pero daghana kayo. So nga, when in terms of giving, kanang bitang gitawag na to man-to-man discipline, di na pwede nato sa Katolikong simbahan. Pero sa ako nang ginaingon, gidisiplina gihapon ta. Pero ang paagi sa pagdisiplina sa atong simbahan Katoliko by way of teaching, no, pagtudlo, encourage, pagpahinumdom, paghatag og mga kalihukan sa simbahan sa mapananglit sa Semana Santa. No, parte na sa atong pagdisiplina. Gi-encourage nga magdisiplina ta, nga atong disiplinahon atong kaugalingon pinaagi sa mga pagpuasa, paghatag og mga pagtabang sa mga kabus, parte na siya. So kanang giingon nila nga gidisiplina gud sila sa atong silahang pastor, pwede na sa ilang simbahan. Duty naman gud sila, pero kitang Katoliko daghan man ta kaayo,
Pero gidisiplina ta kana dayang matimpong Biyernes Santo. Sabi na, parte naman na sa pagtudlo ka nato disiplina. Matimpong nga Pasko nga gi-encourage kita nga mutabang sa mga kabus. Parte naman na sa ato ang pagdisiplina sa tong kaugalingon in favor of other persons. So, libi na gayon sa mga kabus. Kana dayang mafiesta nga gitudluan kita nga ato gyung pakanoon ang mga gigutom, paimnon ang mga giuhaw, pagbisti sa mga walay mga bisti. No, gani daghan pa kitang mga paagi pagdisiplina pero dili wala tay personal contact. No, kay dili man lagi gina siya pwede tungod sa kadaghan nato. No, klaro na. So kanang giingon nila nga gidisiplina kuno sila sa ilahang pastor, napunta na. Pero lahi lang ang paagi nato sa atong pagdisiplina. Kita mismo gitudluan kita unsaon pagdisiplina sa atong kaugalingon. No, klaro. Okay na. So, ato daing timbayaon ha, ug mayong mudto tanan atong mga igsuon ha. Kinigong atong mga igsuon, usahay dili na nato maabot gyud personally gani. Gi-encourage nako ang akong mga lay ministers gani karon do na may plano diri sa Ayungon nga maghimo mi og kana bitawng lecturers guild. Lecturers guild nga mo antos mga kabukiran aron ginagmay pong hatag og lecture sa ato mga kaigsuonan didto. Unya kanang mag-lecture mi dili lang pod kay mo lecture gyud mi didto nga magkuan mi kanang mo lecture gyud dili. Magdala pod mi og mga hinabang, mga ayuda ba. Ana nga libreng kaon, libreng biste paghuman hatag pod og ayuda, magdala pod og pila ka sakong bukas. Doon na maingon ng uban nga ay pader madaghan ganang manuol kay naa may ayuda. Pero pag humagdawat sa ayuda ana dili na mamalik po. Sige ra gud. Ang ato nga makapaminaw ra gyud sila sa mga pagtulunan. Mo na di minana na daghan man kay kung gikasal nga libre dayon paghuman na mahalik ra gyapos ilahang relihiyon dili naman ko guol ana kay at least nakadawat gyud sila sa sakramento. So mao pud unya kana diri sa ato sa Ayungon nga mag-lecture pero dili lang maghayon-hayon dagadto didto. Truck di karga truck di karga gidadon dito may higala kay magpadalag pagkaon, mga tambal, kung mahimo pagani dunay gitawag na to medical mission. Nya together with the medical mission naapod ang gitawag na to pagpanudlo sa pagtulunan sa Ginoo. Klaro ba? Okay na no. So dinhi na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverend Padre Edwin Tabuli. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makayagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!